Tao si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya, may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo, nga maoy mahimong hari sa mga Hudeo. Nakita na mo ang bituon, nga nagpahibalo sa iyang pagkatao, sa pagsubang nini didto sa sidlakan, og mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkahibalo ni Haring Herodes niini, wala siya mahimutang, ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag. Sa lungsod sa Bethlehem sa Judea.